Magkita pa ka amin ni Sam. Bukan nagkailami ba? Hindi naman ko naghuna-huna niya, oy. Hala, noon sa din na si Mimi naghinuktok lagi na siya. Murag na lagi siya gihuna-huna. Unsa ka akong buhaton ha? Para din ako siya mahuna-hunaan. Ay, tama. Maligo na lang ko sa swimming pool be sa bamboo. Arong makalimot ko niya. Nilakaw sa kubi. Hala, nilakaw na. Aha ka na siya padulong. Sundan ako ni Be, pero mananghid sa ko ni Mama. Uy, tara si Mama, mananghid sa ko Be, nga mulaag ko. Ma! O, asa naman po ka din eh? Mulaag sa ko, Ma, mubalik ako dayon. O sige, basta ayaw pagpagabi ha. O, lagi Ma, mubalik ako dayon. A few moments later. Ay, salamat, abot na jud ko sa bamboo. Layuha man di ay ani, musulod na ko Be. Aha man ni si Mimi, layuan na ani oh. Dahil sa mao man ang iguanan oh. Sundo na lang nako Be. Ay, salamat, abot na jud ko sa liguanan. Ninduta day diri oy. Matus ako dito Be. Layo ato ani Mimi oy, bagong sa kaya siya dire. Maligo man siguro ni siya. Sundan na lang nako Be. Magbaway sa ako Be, unya na ko maligo. Uy, tura si Mimi, naglingkod na. Man ko mo prestar ha. Kaya dili ko niya makita. Ay, dinino ako si kilid Be. Meanwhile. Tugnawad rin liguan oy. Dong, di matog lalom ha? Deras mabaw. Uncle, direre ko sa mabaw. Hala, nanaligo nga, tsuha na oy. Puro kaila, magkuha na o. Magpaduol sa ako Be. Hala, siya jud. Malikod sa ko sa cottage Be. Hala, 6 oh. Mao man lang nakailan ako. Dulon daw na ko Be. Hay Mika. Di ba ikaw man si Mimi? Oh, di ba ikaw si Sam? Abi na kung di na ta magkita Sam. Magkita mga ni nang luwag o kasili. Kita pa ka ha? Ikaw din ba? Ay, nagkita dahil sila ni Sam. Taysa, nagunsa di ka Remy. Piyani ko ni Sam kaya para makita ka. Mau ba Mi? Magsiyasa ko Sam ha. O sige Mi, hulat ra ko dire. Uy, nilakaw na si Mimi. Doulon sa nakon si Sambi. Hi, di ba ikaw man si Sam? O ako, nga naman. Ako di ay tong kauban ni Mimi. Ako di ay si Dini. Sam di ay, nice to meet you. Lingkod siya Dini. Dini, kabulo ko mo ihap ko kabaga. Nga naman, Sam? Nga niyon, pag-ihap din yung 1, 2, 3, 4. Taysa, ginsa man ang kauban, Sam? Nag-agbay pa! Oh shit! Tulon ako, Be. Unsa man na, Sam? Wala man, Mi. Unsay wala? Nag-agbay pa mo. Oh shit!